Bahay na lang, Dewi. Doon na ako'y nahuna-hunaan. Unsa may imong nahununaan kuya? Pamisita ko niya. Magdakog buwak. Kana! Very good kuya! Magdakog everlasting flowers. Unsa? Ano nagkurat mong ka? Ingon mo ka everlasting flower imong dadon ni Bia. Unsa mo graduate siya? Di man, boy. Ang meaning man good sa buwak, ang importante, everlasting good na, nagpasabot na nga, hangtod sa kahangturan ang akong gugma niya. Way paglubad, way katapusan. Everlasting. Kuya, pang graduation lagi tao ng buwak ka, kuya. Uy, manong imo mo yun ang i-push? Tuod lagi sa yung meaning, boboy. Hey! Baal lang ako, kuya. Good luck na lang yan nimo. Salamat niya may atubang ka na ko, Bia. Adto ni Mama pasalamat. Kay siya'y may pugos na ako. Sulti dayon ang sa imong tuyo. I love you. Sa tinuod lang, wasa ko magdahom nga makasulti ko nimo ni ini. Pero nagul kay ko nga wa lagi ka magpakita nako. Ug wa lagi ka mutagad ni Buboy. Sorry kayo, Bia. Ug mianhi ko para mopadayag na sa kong tinuod lagi bati nimo. Imo masagtang pakalitan, imok. Tinuod lang ako gisulti, Bia. Ug aros pag matuod, doon ako ihatag nimo. Unsa din na? Dawata, Bia, ang timaan sa kung gugma nimo. Shock. Everlasting flowers? Yes, everlasting flowers. You slapped me. Bastos! Why modo? Bia, paminawas ako. Nagdana na sa natakang medal aron kompleto akong graduation! Bia! Sakto na sa pagbugal-bugal ako, imog! Gawas na! Bia, pasabto di ka ganun. Gawas na! Gawas na! Gawas! Tihis mata. Unsa na, ha? Unsa na akong gisulti nimo? Di man ko maminaw na ko, kuya. Di tanawa. Nitugpang kamot sa mong naong. Sagpaan noon ka. Wamag ko niya tagayong higayon ko nga maka-explain. Batian mo tanaw mo hila ko eh. Bati gag na. Pero bisa kung saon pa di mo explain, kuya. Di ginadawaton ni Bea. Bisa kinsa pang gubayhan na imong tagaan og everlasting flowers nga dili niya graduation masoko gyud na. Makaingon yun nga, imo siyang gibugal-bugalan. Sa ato pa de, boy. Wala ko'y paglaom ni Bia. Ambot lang, kuya. Ambot lang. Kung makabawi pa ka. Unsa? Maunay balita nga akong nahagdaw dito sa karsada. Gihinginlan ko nun ni Bea si Imok tungod sa gidain ni nga everlasting nga buwak. Haskang! Ano matawag nga everlasting flowers masay iyang gida? Unsa graduation? Paing, pahimusli kining higayon na. Ha? Pamisitahi dayon si Bea. Pahimusli nga nasuko si Bea ni Imok karong panahon na. Oh, good idea na, ma. Oh, di ba? Okay. Okay ba, karong gabi, mamisita ko ni Bea. Ug dili ko magdaog everlasting flowers. Kana, gyud. Bebe, unsa may plano nimong dadon ni Bea? Everlasting bread. Unsa? Joke na, may. Gano'n ko tayo magdamo kong everlasting bread. Pasagba gigong Bea? Ay, unsa lagi imong dadon? Mga buwag yapon, ma. Pero di mahitabong everlasting. Sigurado ka, Paing? Para ako ng mga buwak? Yes, Bea. Dawatan na kining mga buwak nga kalatsutsi. Timaan sa kong dakong paghigugma o pagdaig ni mo. Nausa naman taon mo, eh? Ha? Nagparehas naman lang mong duhan ni Imok? Bea, lahit na sa doy. Lahira, uy. Everlasting man tong iya. Kalatsutsi maning ako. Oo, bitaw, no? Oh. Pang-graduation man to kang Imok? Oh.
Lahira doon ning imo. Kay pang Flores de Mayo. Biya, paminawa na ko. Ha? Paminawa ako explanation. Kung nga nung... Gawas! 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 Ha! Mirisi ni mo! Mirisi! Imo maniroon kong gitawasan, maui. Wa na ka baluoy dako, ha? Tanawa niya akong gidangatan, ma. Dili lang sagpa nga kung dadawat. Kulata yun. Ay, mao ganing mirisi ni mo, kay nagkinuanggol man ka. Tarong bago ng imong dadan o kalachuchi imong gipanguyaban? Namisitagog ka. Wa ka mo tambong o Flores de Mayo do. Ma, gusto lang na akong ipakita niya nga gipakasama na ko siya sa mahal nga birhen nga gihalaran sa mga buwak nga kalachuchi. Ay, mauman day na imong toyo. Nganong wa mangyod ko no kamo palit og mga roses? Nganong kalachuchi mangyod? Mahal man. Ay, abag ka man day ka ha. Mayong pagduminaw sa Lex Pino. Nakabanter ba ang mga tao nga magulaanon ka? Sige sila pangutanan na unsa ka. Tsaka yung gitubag. Akong giinan nga nag-call ka. Ginaanan niyo sa pagtubag? Oo. Niyon sa man sila. Nangutanan sa sila nga nung nag-uol ka. Unsa man sa imong tubag? Kaya wa man ka malipay, maong nag-uol ka. Ay gani, wa kanila kulataha. Katawanan yun kayong salida ko yan, no? Di man? Grabe ni mo. Nagluluha naman ganimig katawa. Kamo? Unsa kaya kung wato, no? Para malingaw ka, kuya. Unsa mo to? Si Bia? Adoro to, kuya! Why modal? Huwag modal. Kung doon ay modal, unggutan kong niyo gibigyan. Why modal? Maluoy ka na ko, sir. Ayaw ko kunsa. Kunsa ni mo. Buhay siya! Imok. Kuya, ayaw pagdali-dali, ha? Tingnan mo, unsa ka? Uya, pasagdan na to si Bia nga hostage. Delikado mo, kuya. Kung isok ka, doon eh! Ha? No? Ha? Di lagi na ako pwede nga. Pasagdan si Bia, buboy. Dili na ka. Hoy, kuya! Kuya, ayaw, kuya! Hoy, kuya! Murag buduol ka sa imok. Imok! Ayaw! Sab? Hoy, Cordapio! Ako'y atubanga. Buhay ka na babae. Ha! Dili ko skorapyo! Dili ko dapyo ko nga, animal ka! Ako si Diyos! Wala akong pakialam kung sa'yo mo pangan. Buhay lang ng babae o katubang ako. Doon eh! Oh, muduol ko ha. Alawa. Imok! Ayaw! Ayaw doon! Ayaw, imok! Buhay siya! O, magawaon siya. O, talawa. Tawa? Magawaon siya. O, di ba? Pero, tarang hostage sticker ay. Tawa. O, tawa. Ginawa sa mga polis. Siya mo'y gipusil. Salamat, Lord! Salamat, dili na ikaw ang ipusili mo. Salamat. Haya. Mura mang nakadaog og jackpot luto. Wa bitaw ko nagdam ko at tuboy. Tinuod tuboy. Giga ko so gihagkan kong biyag kanina sa mall. Tinuod na tuboy. Unsa man sagbaon niya, kuya, para makaingon kag tinuod, ha? Ayaw, Ah. don't. Say don. Ayaw. Kuya, sobra pa sinuod, kuya. Namarag masagan niya akong balibo, kinasyak, yun ko. Huwag yun ko magdaho nga buhaton tong biya. Unya boy, unsa naman ni?
uyab na mi? Aw, pwede na mo magpakasal. Ha? Pakasal dayon? Ngano, di sa ka? Ang buta ko ipasabot ba? Noon sa? Musugot pasab ka ang ginikanan ni Bia? Unsa o man yung pagkahibaw, kundi ni mo suwayan. Unsa man? Ha? Mamay na dayon ta ugma? Grabe siya. Ugma dayon? Unsa may dugayan? May lang minyo ditso. Di siya maayo, boy. Hmm? Musuway sa ko kinabuhi nga dunay uyab, boy. Minyo man sa da... Grabe. Minyo o man sa dantan nimo? Minyo dayon? Mag-uyab-uyab sa mi. Una-hunaon sa nako. Sige. Manakahunaon nako. Haskang bulahan na gid mo gyud. Automatic naman noon mong nauyab ni Bia. Ha? Pero grabe itong gibuhat ko eh. Dili lalim ang gibuhat. Limang ka. Nisungason yung kag duol bisan katong tawanan nga murag samuray nga nagdaag spad nga preteng haita. Nga mo ini hostage ni Bia. Risko na ito yung gibuhat ko oy. May gani, timingan na abot ang mga pulis. Kaya kung pa, abot kinsa ninyong Bia ang unang maputlag o. Lawgawa bitaw? Wa man ko mahadlok ganina. Pero karon, kung maghuna-huna lang gani ko, namugnaw ko. Mao ni pagkaingnon kuya. Didto ni mo na pamatud-an kuya. Nga tinud-an na gyud di ay ang imong gugma ni Bia. So well, congrats! Oh, unsa ba paing? Imo na hutdon og pangguba ang atong mga butang? Di ko makadawat ini, ma. Di ko makadawat kasi imok ang nakaluwas ni Bia sa nang hostage niya. Di ko makadawat! Hunyag dili ka makadawat, unsa man? Ha? Wa man kay mahimo, kay wa man ka didto pagkahitabo. Kay kung didto ka pa, may higayon unta nga ikaw ang makahimo sa gihimong imok. Hoy, paingot sa ba? Igo na, paing! Igo na! Oh, uy, hala. Si Imok man ni. Hello? Hello, love. Ha? O si Love? Ay, sa mong gusto nga, kaning atong tinawagan ay, babe, sweetie, darling, honey, my love, so sweet, sugar. Ikalay ko pabuton. Ay, kung kabuang ni Imok ha? Kay busy ko. Saan kayo mo tuyo? Yeah. Oh. Saan ka? Ha? Boy. Uy. Nga naman ka. Mura man kag napildi sabong. Dili man tingali mi uyab ni Bia. Mayong pagpaminaw sa Lex Ano nagkasulti mo ka na? Nanawag ko niya karon lang. Bati Lain man kasag tinubagan. ang tingog di mo nagihila ko eh. Bati kag naong. Unya nga. Unsay? Atay paragon. Galimbo ko ba? Tingano di ha? Unsa gini ni tabo? Nanawag lagi ko. Mingon ko hilulab. Nuyo man. Di ka siya gustong lab. Nangutana bitaw ko kung sa'yo ang gusto. Nanuyo may inog samot. Murabag. Mibalik sa katubitaw naglagot pa siya nato bitaw. Murabag nalimod siya sa nahitabo gahapon. Bati ay mo. Tingog mo sa mga ko eh. Ah, kuya. Basinaan niya kuya. Ano sa man? Basinaan niya ba? Masara ginaan niya? Ba makiklaro kuya eh. Ikaw ay klaro? Ano naman? Iyon kang basinaan niya. Ako sa kaninaan niya. Wala ka kasabot unsa nang naan niya. O sa kaninaan niya. Sure ka kuya, wala ka kibaw sa naan niya. Mangutana pa ni ko limo. Utsay, kanang naan niya. Ulay ba pa ko? Sigurado yung gawa ka may bawas ako ipasabot ka ba sinaan niya? Ah, man ako, boboy! Naan niyo mo lang sabil? Sure ka? Naalagin ako inyong kudkuran. Gamito na ninyo? Kudkuran? Oh! Ay ako man tong gihuwaman kay naguba man ang akong kudkuran. Wa pa sa kumakapalit og bag-o god.
Kanunay kong malimot. Kung gamito na ninyo akong kuhaon, Dili ra. Dili ra gyud, dili ra gyud. dili ra. Dili ra. Unsa man yun, abot mas kudkura ni. Tuod lagi, nang nialagi ka. Abito nang. Ay, oo. Kuan. Nakabalita manggug ko nga dunay nahitabong hostage kuno sa mall. Tinuod to nga si Bea ang gi-hostage unya ikaw ang nakaluwas niya? Ay, nianhilang gyud ko kay mas maayo man gyud nang gikan gyud ninyo ang impormasyon kaysa adto tas gawas nga usahay. Kuhaan unya punan pa gyud ang istorya. Oo, tinuod to lang. Ay mao ba? Hala no? Unsa gyud ay nahitabo? Sarado na putahan kuya. Lisod tuon nga pasagdan lang abli na kay mo dili surag sunang tao. Maayo na sa lagi ka ito si nang sabi lagi. Mura lagi guay na hitabo. Ing ana ka dili masabot ang mga babae kuya. Labi na jud kung naa nila. Nasa ka na. Unsa gid na may pasabot pa? Kana bang ilang binuwang bisita, Sharo? Sila? Sila si nang sabil o biya na ay binuang sakit? Namian ang duklong kuya. Kung di pa na di ka magguwang ay gibitay na di ka ba? Ay diretsuha ko ba unsa but na may pasabot ba? Kana bang mens ba? Menswear? Anong menswear man, oy? Ngano naabot magana? Mens ko. Iumar ka mens. Laban ay! Anong menstruation ba? Oh, ako lang gibunda ka. Pero giningnis lang dako kay maglain man ibundak kung binisayon. Ngano ko di mo lang binisayon? Kay mga Bisaya man kita. Binisaya ah. Di man pwede kuya kay bawal man ilitok on air. Na, di kita magkasinabot kung mao ka na. Ako lang na yung honghong be. Minaw ha? Iunghong ni mo? Ihonghong na ko. Oh, ihonghong, sige. Paminaw ha? Oh. Oh, Oh, kasabot na ka. mao di na. Ay, salamat din tao. Nakasabot na yung ka. Mao gini mo, igidiretso lang ta ko ni mo honghong. Ganina. Nagkasinabot na ta ganina ra. Usik lang ka sa oras na. Oh, sige na. Hindi na mag-isgot na. Okay, humanan na. Lain pa ato. Oh, Ang imong buhaton, adto si Bia sa ila. Pamisita ug pag-istorya mo klaro. Uy, wala. Ano nabalik mo tayo ng kuya? Oh, balik na yun ka. Wa si Bia, kuya? naman. Unya? Wa matubang na ako kay doon ako na online interview. Aw, ugma lang sad. Boy, Hmm. kining Saman? nag-overthink raman tingali ta. Ha? Kita man tingali nagtuo nga uyab na mi. Pero iya kang gakos kuya samtang naghilak siya. Unya, iya ka ba yung gihagkan? Lagi. O, unsa ron dito ha? O lagi, mao Oh. lagi. Ya atubangan pagis mga tao. Mauna! Correct! May natog sa kilid o sa likod. Atubangan pa yun. Ahak yun mo boy. Mao nga ayaw yun lung isibiya kuya. Ug kung magkatubang na mo, isulti niya tanan. Finally. Salamat in taon nga imo lagi kong giatubang biya. Dali alang na imo tuyo palihog. Kaya doon na po ko'y daghang atimanon. Oh, Unsa man? nganong giyon ani man ko nimo? Ha? Oo, kasabot ni mo. Ing ani di ka mo treat og uyab? Usa? Uyab? Kita? Uyab? Walang yung kaibawa na. Oh, Nga kayo magkang uyab ta? Nagdamgo ka imok? pero Usang tao ka imok, uy. Kanusap ta magkagisugot. Nganong ni-claim na magkang uyab na ta, ha? Sure di, oy. biya, Nakamat mo na ka imok? sa ato pa dili kita uyab. Nganong malaging magkauyab man ta? Sa ato pa wala to nimo ang imong paggakus ug paghawak
nimo nako dito sa mall human sa pag-hostage nimo. Hilak-hilak pa gani ka. Nalimot na ka niya na. Unya, uyab na di ay ta. Ah, Imok, tinuod na, nakahila ko atos kalipay nga wa ka maunsa. Nga dili di ay ikaw ang gipusil. O nga akong paghag o pagkiss ni mo sa aping, wala to'y malis siya. biis ay. So, tungod ato, nagtuo na kang uyab na ta? Oo. Katawanan mo ka imok, oy! Katawanan di ay ko. Katawanan kay ka. Sige. Ato na lang ko. Ato na lang ko. Yes! Yes, yes, yes! Uyab na dahil siyang pagtuo. Pero mas maayo nga ako siyang giingon ato. May sana magkasuway siya ba? Kanang palaumon, unya uwa di ay. Kunindo tayo sa feeling, uy. Ay! Kasuway na gyud kang imuka ka. Pero sige lang. Paulian raon niya ika. Pohon. Oh, si Imok mo ginoo. Naunsam na siya. Imok! Naunsam ka? Mura magkagsikokok. Naglakaw na ginuktok. Paying. Oh. Uy. Naunsam ka? Uy, anong kapitong batawin mo ko? Sakit kaya ko dugan, Paying. Huwag nga kung dugan mo nagbabuto. Sakit-sakit. Ha? Kabut hulo na, Paying. Kabut. Yan, libuto lang yun, Paying. Ha? Tanong eh. Nabungkag na. Nagkagutay-gutay na. Ha? Sakit kayo, Ing. Imok, tanong Imok eh. Kita na ba yung duha din eh? Tingali mamatay ka. Ako pa'y mapasangin lang. Siba ko, Saday. Imong Saday ko patyon. Binuwang rin ka? Huwag ko magbinuang. Sakit ka kong dughan. My heart, my heart, my heart. Iking. Di masabot na kasakit. Kaya magpalaumon ka, Swa. Unsay buote mong ipasabot imo? Gibasted ka ni Bia? Gikan ka sa ila, no? Iya kang gibasted human palauma, ha? O, Paying. Yes! Ha! May chance na to! Uy. Asa day ka pa, Ing? Magninong ka kasal? Ha? Unsay magninong? Kumplito magkugas sa imong suit attire. Kung nalagbuwa ka, pinimos dugan. may pagkakomedyante sa dekabi, ha? Uy, wa ko magkomedya, uy. Murag yung kag magninong og kasal. Nay, napay mo sapatos, oh. Tiktak kayo. Bago na, no? Oo, bago ni. Oh, ngiga. Kanina na gini ako ipalit. Wow. 5,000 ni kapin. Huh? Mao ba? Asa lagi di ay ka? Ngayon hapit makadini. Wa, man ko ilaing atuan, Bia. Namisita raman ko nimo. Ha? Oh, mamisita ra ka na ako? Unya yung na imong attire? Kaya init arong dako, naging anak ka. Nga lugod ako, naging anak ka. Aron makaingon gid ka nga tinarong nga akong tuyo nimo. Nga formal gid kong nakig-atubang nimo karon. Nga sa ato pa? Nagpa-impress ka? Oo, ingon ko dana. Pero labaw pa sa pagpa-impress. Sincero gid ko sa kong tuyo nimo, Bia. Usa ka kadisente nga babae, mo nga angay lang nga disente sa kong muatubang nimo. In fairness, angayan sa baya ka? Salamat, Bia. Salamat. Pero time pa. Mangutan na lang ko, ha? Nagsuot man gid ka. Nagsapatos ka og panit. Diba? O
Oh, leader nindot kayo. Nindot ka. Ah, di ba? Pure leader. Oh. Yan sa may underwear ni mo ron. Ha? Unsa may underwear ni mo karon? SpongeBob or Little Mermaid? Lagawas na ng imong pangutan na biya. Uy, Tubagalang ko. Kay, naabay ako atong time nga nag-ilog mo ni imok sa brief nga SpongeBob. Unya, namalit mong dungan og Little Mermaid. So, asa man sa duhay mong gisulobron? uwa sad sa duha biya. Uy, Sure ka? sad, uy, naunsa. Mao ni akong attire. Unya, mo to'y akong sulobon nga underwear. Sagot taon. Harry Potter sa ding akong gisulobron, oy. Mao na kuya. Igagaw yung mismo ni Bea ang nisulti na ako nga namisita sa sipaing sa ila. Pero, gibas sila sa ni Bea. Ay, salamat. May paglaong maghihapon na iko, boy. Kuya, Unsa man? kung wa palang gud ka magkinulokoy sa una sa, hagber siya unta mo nagkauyab ni Bea. Kadto bang, kuwag na lang siya manguyab ni mo. Kadong panahon nga magsige siya anhi, mo assist ni mo sa Mayong pagpanambal. pagpaminaw sa At agad sa gayon nga imong giusikan, kuya. Dili gyud maihap. Ay, nananggaw ko sigihag. Sudya diya, boy. Bunog na kaya akong kasing-kasing. Di ba? Pero di ko matras, boy. Di ko matras. Muabante ko. Aw, kana! Ayaw yung surrender! Nga nung mo surrender mo ma? Di ko mo surrender. Padayon kong makigbisog sa akong katungod. Nga mo pagawas akong gibati nga to ni Bea. Aw, bahala ka. Mamalit ko laing mga biste o sapatos ma. Nag-search na ko sa internet og mga attire nga maka-attract sa mga babae. Kadadto na kong Bea, lain-lain akong attire. Kanang bag-o gid kanunay ang akong sulobon ug bag-o kanunay ko sa iyang pananaw. Onya, be. Mag-unsa man ang mga nindot ni mong attire kung ang imong underwear, mga Disney character lang gihapon. Panahon na nga imo na nang ilisan imong mga underwear, uy. Ako mismo no, wag yun ko makauyon, ana. Gani, wag yun mahitabo nga akong gihayhay sa gawas ang imong mga underwear, kay mauwaw ko para nimo. Mao nga kung mamalit ang mga biste, pamalit sa og ka ng underwear nga plain, oy. Ayaw nang dunay design. Ma, nara mo, nara. Nang malit na gid ko mga underwear nga plain. Plain. Tulo ka color. Oh. Orange, nya tulo ka puwa, og tulo ka green. Jesus Mariosep! Ano na masad ba? Ingon ka plain. O lagi! Pero nganong ka namang mga kolora in town, oy paing! Huwag yung ka makakitag puti! O di ba itom? O di ba bisag gray na lang unta? Ordinaryo ramang good nga color ng imong gipang ingon ma. Pero maunay kolor sa mga tinuod nga lalaki. Unsa di ko ma? Fake nga pagkalalaki? Ay ambot lang ni mo paing! Ikaw na yung makatubag, ana! Ay, murang nagduda naman noon si mama sa kong pagkalalaki. Ako sa gani? Oh, ikaw na sad? Oh, ako. Nganong nagduda mo sa kuno kabi, ha? Nganong nagduda sa kong pagkalalaki? Tungod sa imo mga ganahan. Usa na tong ganahan kag mga Disney characters. Ganahan kag Barbie doll. Karon, ganahan di ka ng mga bright colors. Kinsa may di magduda, ana? Ikaw ba? Artist ko. Natural lang nga mo appreciate ko mga design o mga different colors. Wow! Palusot sa kada paing. Unya, unsaon man nimo pag-explain ang Barbie doll? Wa ka katingog. Sirado imong bukog. Si imok man sa gani. Nganong naghiskot man kang imok? Wa man siya ilabot. Ay nalang gunang mo ikisugod? Ka ba? Trigiro sa kay kawi? Mura sa kag tinuod lalaki na.
Tungod kay ako ug ikaw, usara. Kung unsa ka, mausak ko. Oh! Mao nga suta pag-ayo ang imong kaugalingon karon, Paing. Bading ka ba? Oh! Tubaganing pangutana, Paing. Bading ka ba? Dili! Dili ko bading! Wa ka magsulti sa tinuod, Paing. Nagsulti ko sa tinuod, oy! Sigurado ka, Paing? Oh! Dili ka sigurado, unsa? Sigurado ko! Huh, sigurado ko eh! Manguya ba di kong biya? Kundi pa ko sigurado, ha? Mugasto ba di ko para lang magpa-impress niya? Mo effort ba di kong maayo, ha? Dili ka, ha? Nga imo lang ning gibuhat para lang pagpatuos imong kaugalingon nga lalaki ka, gyud. Oh. Dili ka, ha? Nga imo lang ning gibuhat para lang pagtabon sa kamatuoran nga bading ka. Dili lagi ko bading! Ganun di makakasabot, ha? Pues, nganong di man lagi ni mo ma-explain ang Barbie doll? Ah! Oh, uy, naunsa naman sa kanis Paing? Paing! Paing! Unsa? Naglalis na sad mo sa imong konsensya? Oo, ma. Unsa naman sa inyong gilalisan? Sakyan na lang ginin akong anak. Pero nakasiguro na gid kong may niluag na siyang tornilyo. Nahibaw ka ba unsay among gilalisan? Unsa man? Iya kong gitawag og bading. Ha? Di mo ko bading mo? Pwes, kung sigurado kasi mong pagkatao, ayaw na nagproblema ha. Okay, ma, okay. Ipadayon ako ang pagpanguyab ni Bea. Katawa lagi na ako, ya. Pero gisapungan ako kung bako kay makadungong yung Paing. Tempara ko, luwag ko magkasabot niyo. Ano man? Ingon ka pa dong ilang biya si Paing. Oh, lagi. Sputing kaayo. Unya ang pangutana nganong may katawa man ka. Unsa may katawanan niya na, ha? Makalagot man gani na para nako, unya katawanan ra para nimo? Oh. Bitaw ko yan. Pati wala sa kong katawa ko, ya. Kay kataon nun pa dyan kayo ko. Unsay lang gikatawan, Bea? Mangutana pa gyud ka? Ikaw! Ha? Ngano di ko? Wa kay baw ngano? Wa. Wala ka kay baw? Okay, sige. Barog og balik, barog. Oh. Kana. Oh, dire. Atubang sa amin. Hulba, di man na mong sa amin. Makakita raman ka anong nangatawa na akong pamilya nimo. Ha? Nya, klaro nimo? Oh. Unya? Wa ko kasabot unsay katawanan. Wa ka kasabot? Wa ka makakitaan imong porma nga mura kag si Superman kay nas gawas ang brief? Unsa di na ana? Nangutan na ka ko ana? Sure ka pa Ngayong pagbuminaw sa Bea, Lex Pinoy. Ako ron ning gituyo para ipakita nimo nga dili na cartoon characters ang akong underwear. Usa? Mao na. Kadiyot sa paing ha? Ha, nga naman. Kadiyot sa ha. Huwat ako ha. Kinaakoy ko haon. Unsa mo kay kwao ni Bea? Basta dito ninyo! ayaw, Basta Bea, dito! oy. Igbason ko na tawanan! Si Bea, nagbit nitong sundan. Ano ba eh? Mauwi na si Pinoy! Ha? Ngano ako tigbaso ni Bea? Kaya kong tigbason! Yeah! Balik na rin! Mao ko nila nitabo gabi, kuya. Ang agaw ni Bea, ang nisulti na ako.
Kuyawa ko di. Mura ni kunong Superman si Paing ko no. Dali na nakagawas og silit og dagan. Ay, salamat. Unsa salamat? Salamat nga wa ko maadto ni biya gabi eh. Moadto ra bagid unta ko. Ug salamat nga wa nagipaglaom si Paing kay gigo ko na maganig sundang. Unya. Unsa na yung plano? Nagplano ko mo palit og sakanan boboy, kanang pick up. Ako ba unsa imong plano ni Bia? Aw, sa pa day. Unsam tawag ka kuya? Sa tinuod lang boy. Magpabugnaw lang una tingali ko. Uy, asa man ka magkabugnaw? Kuya ko ha? Pabugnaw sa kumbiya ba? Di sa ko magsamok-samok niya. Ay, Tabangir ako hiwa nining paliyab eh. Maghimo tag paliyab juice para ugma. Ay, lamay, ay. Lamay. Lamira ang palya juice, unsa no? Lamay, doktor mo. Ampalya with lemon and honey na. Very healthy nas panglawas. Pagbuhat mo sa inyo, ingon ani, ha? Ini gyud, ini. Sa iyo ra kay na uy. oh, Sa iyo ra kay pagbuhat na. Inom dia, oh. Dia pa di ba dool mo diri ha. Humanin niyo ginom. Magsugo na tag pagpanambal. Oh, naana sa kadiha. Nagsige na sa kaglantaw sa ilang imok. Sud gani, be, aron dili ka makonsumisyon magtanaw. Ma, manambal ko balik. Ha? Manambal ko balik. Ning higayon na. Wa na yung mga gimmick. Pure panambal na lang. Parehas ni mo. Sigurado Oo, ka? ma. Sigurado na ko. Kano sama ka magsugod? Dughanong tao gud boboy. Lagi kuya. Kuya wag gani ko nganong daghan kanit laron. Hilo mo nang uban no. Gani, Mga bagog dagway oh. Kadaghanan, boy. mga taglagyo tingali ng uban kuya. Wa na ilaing magpatambal, ma. Wa na. Maura man tong tulo ka buok. Ato pag yung mga paryente. Ay klaro kayong naikog lang maong ni Dool. Unsa? Unsa? Habi na kong imong giingon na iikog. Naikog? Ma. Sama ka na bungol ka naman paing. Ma, Oh, nganong ingon ani man. ang unsa man. Parehas raman unta mis imok. Nanambal. Parehas ming dili doktor. Parehas may single ug mahitsura. Pero nganong adto magid niya ang mga tao. Tungod kay may abilidad sa pagtambal si imok. Samtang ikaw, suya-suya lang. Paing? Nikalit naman ko nagsiga imong matagod. Ay, ko ina na. Di ka mo angkon nga fake healer ra ka? Dili ko fake! Paing! Naunsa ka, oy! Wa ma. Ay, kung ipadisturbo ha? Oh. Oh. Kinuo ko. Uy, nisuol na basat ka ang o ni Paing? Murag nagkagrabe naman ni siya, uy. Ipatanaw na balang ka na ako ni siya ni Imok, no? Oh, makiksulti niya akong Imok. Pero, dili pa lang karon kay daghan pa kaayog tao. Oh, tuan na sad. Ay, mahurot na ginakadugayan among mga gamit sa kanunay niyang pagpanghagis. Dili na gini maayong kalakiha. Paeng! Punong nga na kuno na, be! Pasagdi ko ba? Pasagdi ko! Nagpahungaw lang ko sa akong kalagot. Pasagdi ko! Unyag pasagdante ka. Mahurot na nga itong mga gamit ng mga mahalon ra ba na? Makapalit makatag usaban ng mga butanga nga nagkaanam na ra ba nagkahurot imong kwarta? Huh, nakurat ka? So ay ko check imong kwarta kung daghan pa ba? Grabe ra ba nimong gasto atong imong parafol o kana imong hapit kada adlaw nga sigig shopping anang mga mahalon nga mga bisti og sapatos? Nagtuo ka nga anli na imong sapi, Paeng, ha? May tatog nagsige pa ang pagsuhod sa kwarta. Pero wa na, Paeng. Nagsige na lang og gawas. Wa na lisod. Sa madugay og sa madali, mahurot ra na. Pero kung okay na nimong bisiton kag samot, hala sige.
Hot na nagpamuak! Hot na nagpanglabay! Wala tao, boy. Wa na, kuya. Kapuya na ako, boy, eh. Kung battery pa ko, na-drain na gid ko. Grabe yung bitang tao, kuya, no? Katagaan niya ta, kuya, nga tagalagi ang uban. Sikat na mo kay kuya. Sa ato pa, mura na di kong artista ni pagkabutanga. Ana dyan, kuya. Ug dili na basta-basta imong kasikat. Sa una, dinhira man to sa atong barangay. Pero karon, abot na sa laing lugar. Kabantay ka tong duha nga tagaliti kuno to sila. Unya may upat nga taga-Negros. Diyan sa ka sila makadungog na ako, boy, sa? Huwag man ako mag-advertise akong kagalingon. Nag-vlog sa biya kag kadali, kuya. Imo lang gihunong. Tsawa man, wala man ko gana nga mag-vlog-vlog kod. Kay, vlog-vlog masagos pa ingkod. Pero nihunong na baya siya. Kay nihunong sag ka. Mao gani. Ito siya, so jono lagi ito na ako. Ambot sa bitaw ng paeng, kuya. Nga nung suya yung kayo na siya ni mo, no? Oh, Paing. Paing, higop ining akong Oh, naunsa naman sad ka? Namuwa naman sa imong dagway sa kalagot diha. Pinoy. Naunsa ka? tinawa mo. Tinawa. Tinawa si mo. Sikat na sad kay siya sa social media. Ay, nag-post siya mo. Tanawa mo. Huwag na i-video nga gipainom niyang mga tao ang palaya limo juice with honey. Basahan. Ay, lagi. Daig siyang maayos uploader. Dili ko rin traditional quack doktor sa imok kay migamit siyang mga natural healthy drinks para siyang mga pasyente. O niya? Sa'yo niya, huwag ka kasabot ba? Nalabuan na sa kong imok. Ay, Paing, anak. Mahimo ba? Ayaw na lang naguna-una si Imok. Di na mahimo, ma. Di ko gusto malabuan ni imok. Anak, dawata na lang gud nga lupig kang Imok anang bahina. Nakaeskwela sa baya na siyang medicine. Walang gud batiwas. Diha palang daan, dihadok ka na. Di lagi na mahimo, ma. Kung kaya ni imok, kaya sa dako. Ay paminaw sad Di lagi ko musugot, ma. Oh. Di ko musugot nga malupigan ko ni imok. Ay paminawa sa ako kay doon ako iso. Di lagi ko musugot, ma. Di ko musugot nga iyang malabuan. Agay. Da, Managmama ka, ma. di ba ka paminaw? Ako ba pinawa, ma? Nalagi ko isulti, magpaminawa Naibaon una ako ko. sa imo isulti, naibaon ako na. Gusto kang mo give up na gusto pagpanambal. Di lagi ko musugot. Dili. Paminawa sa lagi Di ko. lagi ko maminaw ni mo. Di ko maminaw. Gusto ka pilpilon ko na imong wait ining chinilas, ha? Ah, Gusto ba ka? maminaw na ko, ma. Oh. Naaraman di ay na. O sa mga mo isulti. Doon na kay talent nga wa si Imok Paing. Kana maoy atiman na kay sigurado nga dili gid siya makalupig nimo. Oh. Ha? O sa mga talentuhan ako, ma. Imong talento sa pagkanta o pag-arte. Pwede kang musikat, anak Paing. Og nakasiguro ko na dili gyud makalupig pa si Imok nimo. Unsa imong hunahuna? Bitaw man, no? Wad una sa imong hunahuna ang pakigkompetensya ng Imok. At man na imong pagkanta. Hashasa imong pag-arte. Apil og mga workshop. Unya enroll sa music school. Pero, ma, Unsa may pero, uy. di naman kong batanon mo, eh. Ay kay ngano, tiguwang na day ka? Mas tiguwang pa ka nako? At, di ba? Oh. Ang mga ingon anak, good, batanon pa man na magsugod. Murag late na matingali ko, ma. Ay paghilo moy. Suma si Richard Yap. Kaila ka niya? Si Papa Chen ba? Si Sir Chief? Oo, okay. Batanon magod na siyang nagsugod. Dili. Og si Ian Veneracion. Mas nisikat siya nga hamtong na kaysa atong batanon pa siya. Huna-hunaan nagmaayo Paing. Maka-inspire sa itong isulti ni mama, da. Pero, di pa ka uwahi ang tanan?
It's better late than never. Oh, nganong di man tuod ni mo suwayan? Ha? Milagro da? Kawa, milagro ka. Wa ka musupak. Nganong musupak man ko? Kung dili angay supakon. Sa ato pa, nibilib sa kanga, kaya na nako? Oo. Dili dautan ang giingon ni mama. Kani, mas maayo ni nga idea, paing. O kung imo ning buhaton, mas nindot pa unya ang imong padulngan. Bitaw, no? Og di na gituod makalupig pa si imok nga ako. Mao ba nang? Uy! O gawas sa voice lessons, nikuha sad siya og acting lessons. Oh, maayo. Makurat na lang unya mong tanan nga mukalit lang og kastaring si Paeng sa mga salida. Og mo guest sa mga show sa TV. Amo niya ng atanganang. Og makauyab na sad unya na si Paeng og sikat nga gwapa. Wa ko magpadungog-dungog nimo ha, pero wa lang niya'y mahayay. Maunay nga wa dyan manambal sa paeng kuya. Kiniskwila di siya voice lesson ug acting lessons. Mao ba? Bayo noon. Maartista na niya sa paing. Doon na niya tayo kining silingan ng artista. Ngiga, no? Ninot ba din ang tingog sa paeng kuya? Mindo tingali. Oh, Kasi may mga tanaw. naalagi serbi sa ABGM TV kuya. Anak tingali na ilang paing. Kuhao na tingaling artista sa paing. Kuyawa sa? Nilapas man. Uy, nama sa tong atbang muhunong. Aw, doon naman sa silang paeng. Naog ang driver. Bitaw, naog Kanyang driver kauban, kuya. kuy. Bitaw, uy, Ano, tanaw. Di tanaw na to, boy. ni aging paingon na to kuya. Mautan na tingali nag-asa ilang paing. O ba, sintingali. May hapon. Mangutana ko kami. O, Yung hapon sa sir. Ang sali ato, sir. ala, kaila mo kunin mo? Di ba si Direk Ricky magano? Kailan di ka na ako? Sikat bang kang direktor, sir? Aw, Direk BI? Ang say ato ni mo, direct. Ikaw ba si Doc Imok? Ako, sir. Direct. Ako dahil yung tuyo dahil. Mayong pagpaminaw magpatambal ka, sir? Ano, no? Unsa di mong tuyo ni kuya, sir? Direk. Ngano di yung da, sir? Kuhaon ng tatikag artista, Doc Imok. Ha? Doon ako'y upcoming project. Kuhaon ng tatika nga usa sa mga artista. Alam mo na, di kag si Sam, sir. Pero, sir, direct. Di man ko artista, good. Mahimo ka daw niyang artista. Ayaw ka ka. You will play yourself. Mo ba? Ikaw gyapon si Doc Imok. Dili ka maglisod ana. Pero, Sugot na lang, kuya. 1 million ang imong TF. Ha? 1 million?